matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Martes karon pizza 7 ning buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B, ang matod sa hanay sa balita karong orasa. Og karon sa ulohang tudling sa itong mga balita, suspek sa karnaping og attempted homicide. Bunog ang kalawasan nga naangkon. Iligan City Water Works System ipasabot sa gipahigayon nga emergency shutdown sa System 3. LGU Iligan mohatag og financial support sa Iligan Transport Cooperative. Sa kauluhan, 5.4 magnitude nga linog miigo sa Cebu og sa Leyte. Ombudsman pasakan og kasong plunder sila si ex-speaker Romualdez og si kanhi Senate President Escudero. Basurang agrikultural nakitang yawi sa kaap alang sa sustainable aviation fuel sa nasod. Sa gawas sa nasod, US pagasusihon ang relasyon niini sa NATO. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka pastor sa Kyrgyzstan kon Kyrgyzstan nagatubang og problema sa deportation. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, bunog sa kalawasan ng naangkon sa usa ka suspitsado human kini gitabangan og kulata sa mga bystander dito sa Barangay Pugaan kagahapon sa buntag, Abril 6. Ang maong lalaki kinsa nagpangidaron og 40 anyos og residente sa Kibawi, Bukidnon, nalambigit sa giingong karnaping og attempted homicide at tubangan sa Urban Coffee sa Barangay San Miguel. Base sa inisyal nga investigasyon sa Iligan City Police Office, nahitabo ang insidente alas 7:20 sa buntag kagahapon. Ang biktima padulong unta sa iyang duty sa Sanitarium Hospital. Kalit lang miali sa tunga sa dalan ang suspitsado og mipakita og agresibong lihok. Sa dihang mihunong ang driver sa motorsiklo, giduol kini sa suspitsado og gisuwayan pagtikbas gamit ang sanggot. Tungod sa kahadlok, daling midagan palayo ang biktima og nahibilin ang iyang Yamaha Mio nga motorsiklo nga aduna pay yawi. Gipahimuslan kini sa suspitsado og daling mipadagan palayo sa dapit. Paspas usab nga niresponde ang nagkadayang unit sa kapulisan sama sa Cardovan, Masco og Marsilia alang sa usa ka hot pursuit operation. Na-intercept og nadakpan ang suspitsado sa mga sakop sa Cardovan Foxtrot 2 dito sa E-Ante Gasoline Station sa Barangay Pugaan. Apan sa wala pa kini maaresto sa mga otoridad, naunhan na kini sa mga mabalakong bystanders kinsa mibuhat og aksyon batok sa suspitsado hinungdan sa samad og bunog nga naangkon nini. Na-recover gikan sa posisyon sa suspitsado ang kolor orange og puti nga Yamaha Mio nga motorsiklo nga adunay plate number nga 389 KYZ. Lakip na ang sanggot. Sa pagkakaron, ang suspitsado anaa sa Gregorio Tiliots Memorial Hospital alang sa medikal nga pagtambal og ubos sa hospital arrest. Samtang gihulat pa ang pagpasaka og tukmang kaso bato kaniya. Gipasabot sa Iligan City Water Works System nga kinahanglan ang pag-shutdown dayon sa aga sa tubig nga kung adunay
leak sa tubo aron malikayan ang pagsamot nga pagkaguba nini. Posibleng mosamot ang kadaot sa tubo tungod sa vibration sa dalan gumikan sa mga sakinan nga nag-agi sa dapit. Kini ang hinungdan nga wala nay oras sa pag-abiso sa publiko. Dugang pa nila, dili pwede nga dugayon ang pagpalong sa agas sa tubig tungod kay pwedeng mabungkag ang tubo o peligro sa publiko kung kusog ang presyo sa tubig. Sumala pa sa ICWS kung ang water pressure og pwedeng maigo ang mga mulabay sa lugar. Gihangyo sa Iligan City Water Works System ang pagsabot sa publiko. Gisugda na sa ICWS ang pagkalot sa tubo isip pagpangandam sa pag-ayos sa tubo samtang giplastar na usab ang plano sa pagrasyon og tubig sa 15 ka apektadong barangay. Gipahibalon ni Mayor Frederick Siao atol sa flag ceremony kagahapon Abril 6 nga mohatag ang lokal nga kagamhanan og 3,000 pesos nga financial support alang sa Iligan Transport Cooperative og sa ilaang mga miyembro. Ang tabang isip suporta sa pakigduyog sa driver og operator. Giangkon usab ni Mayor Siao nga gamay lang kini nga tabang kanila ang ilang nasinati nga kalisod karon sa padayon nga pagsaka sa presyo sa gasolina. Gibutyag usab sa mayor nga ang mga miyembro sa Transport Cooperative kabahin sa komunidad isip mga Iliganon busa dili gayod sila angay nga pasagdan. Sa kauluhan, gitay-og magnitude 5.4 nga linog ang bahin sa Cebu og sa Liti kagahapon Abril 6 sa alas 3:22 hapon. Sumala pa sa tawo sa Phibox, natumbok ang epicenter sa gilayong 17 kilometros sa amihanang silangan sa City of Bugo, Cebu nga adunay gilalumon nga 10 kilometros base sa instrumental intensities. Natagamtaman ang linog sa lain-lain lugar. Intensity 4 sa San Francisco, Cebu, Hilongos o Bilyaba, Leyte. Intensity 3 sa Liloan, Talisay, Cebu City, Lapu-Lapu City, Cebu, Isabel, Baybay, Karinga, Carigara, Ormoc City, Aboyog, Leyte, Esperanza, Masbate, Hinungdayan, Southern Leyte. Intensity 2 sa Kawayan og Naval, Biliran, Rojas City, Capiz, Carcar, San Francisco, Argao, Asturias, Cebu, Iloilo City, Dulag, Alang-alang, Palo Leyte, La Carlota City, Negros Occidental, Silago og Sugod, Southern Leyte. Intensity 1 sa Tapas, Capiz, Borongan City, Eastern Samar, South Jordan, Guimaras, sa Pasig City, Iloilo, Aroroy og Kataingan, Masbate, Bacolod City, Negros Occidental, Gandara, Samar. Walay nataho nga dakong kadaot o namatay sa kasamtangan apan padayon nga gitambagan sa Phibox ang publiko nga magpaniid og mangandam sa posibleng aftershocks. Gikumpirmar ni Ombudsman na Jesus Crispin Boyeng Remulla nga ilahanang gipanghandaman ang pagpasaka og kasong plunder batok nila ni former House of Representatives Speaker Martin Romualdez o former Senate President Ches Escudero. Sumala pa niya ay adunay kalabutan kini sa ilahang pagkalambigit sumala pa sa isyu sa korupsyon sa maanumalyang flood control project sa kagamhanan. Gikaingong adunay konsabuhay o konspirasi mahitungod sa proseso sa paggahin sa pundo sa kagamhanan niadtong tuig 2024 ug tuig 2025. Plano o gilauman nga mapasaka ang formal nga kasong plunder batok sa mga kanhi leader sa Kongreso sa mosunod nga bulan sa Mayo. Sa kasamtangan sumala pa ipinalisar og tapuson sa tanod bayan ang mga dokumentong gikinahanglan aron makompleto ang kasong ipasaka. Bisan pa man sila si Senador Ches Escudero o Representative Romualdez ang gipanghinganlan, sumala pa ka Ombudsman Remulla nga aduna pa sila'y uban pang daghang giimbestigahan. Nakita sa Civil Aviation Authority of the Philippines, CAAP, ang dakong potensyal sa sektor sa agrikultura sa nasod, partikular ang basurang nagagikan sa produksyon sa humay og lubi isip nagunang sangkap alang sa pagmugna og sustainable aviation fuel.
Kini ang bag-ong anggulong gitutukan karon sa ahinsa alang sa halapad nga mapaubsan ang polusyon sa industriya sa aviation nga dili makompromiso ang kaluwasan sa operasyon sa mga eroplano. Sumala pa sa kaap, anaa sa pinakamaayong posisyon ang Pilipinas alang sa nasong transition tungod sa abunda sa industriya niini ang agrikultura. Ang mga waste materials nga nakuha gikan sa mga produktong agrikultural ang mamahimong sumala pang i-convert ngadto sa aron mamahimong alternatibong jet fuel. Target sa naasoing inisyatibo nga mapaubsan ang 65% hangtod sa 80% ang carbon emission nga nagagikan sa mga eroplano. Gawas sa pagkahimong environment friendly, gisiguro usab sa ahinsa nga ang SAF ang mamahimong luwas nga isagol sa mga conventional jet fuel nga gigamit sa pagkakaroon. Aron pagatun-an ang kaandam sa nasod nagpahigayon ang kaap og 2026 sa Sustainable Aviation Fuel Policy Development Workshop niadtong Marso 24 ning tuiga kung asa nagtigom ang lain-laing industry stakeholders. Naka-focus ang nahimong diskusyon sa mga gikinahanglang lakang aron suportahan ang paglambo sa SAF sa Pilipinas. Lakip na niini ang pagbaton og paigo nga feedstock, pinakabag-ong teknolohiya alang sa produksyon, capacity building o lig-on nga suporta sa regulasyon, partisipasyon sa mga airlines o mga investment opportunities. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipamahayag ni US Secretary of State Marco Rubio nga pagasusihon nila sa makausa ang relasyon sa nasod ngadto sa North Treaty Atlantic Organization o NATO pagkahuman sa pakigbangi niini sa nasod sa Iran. Sumala pa ni Rubio nga ang desisyon ni Trump ang pagasundon mahitungod sa umaabot nga relasyon sa Amerika ug NATO. Dugang pa niya ang mga kon ang kapakyasan sa NATO nga gamiton ang mga base militar sa mga kaalyadong nasod ang kabahin sa nasong organisasyon maoy nisulay sa pakig-alyansa. Kini nga pamahayag gihimo human nga ang adunay kanasuran sa Europa nga nilimod nga hatagan og akses ang puwersa sa Amerika. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagatubang ang usa ka pastor sa nasod sa Kyrgyzstan og problema human nga siya gihukman sa korte nga mobayad og multa sulod sa usa ka bulan ayha nga siya magatubang og deportasyon. Ang nasong pastor gihukman sa korte human mahibaluan nga ang ihang tigumanan wala nakarehistro tungod sa kahadlok nga maila isip mga Kristohanon. Tungod niini giila sa gobyerno ang nasong kalihukan sa tibuok kasimbahanan isip illegal. Hinungdan sa pagkapriso sa pastor og ubang mga Kristohanon kaniadtong niaging mga bulan. Nataho usab nga samtang ana sa prisuhan ang naasong pastor nakasinati og torture pinagi sa pagkulata kaniya gamit ang iron pipe aron nga muangkon sa naasoing krimen. O karon sa kahimtang sa pagmanabana sa dagan sa panahon, padayon makatagamtam ang nasod og high pressure area. Walay low pressure, walay bagyo nga nasigpatan ang pag-asa. Bugtong nga kainit sa panahon o may dagan sa panahon ang matagamtaman sa nasod nga Pilipino pero di malikayan nga doon nagyapoy masinati nga malag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan ginagmay sa mga dapit sa Mindanao o sa dapit sa nasod nga Pilipinon. Epekto kini sa gitawag nga localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan silingan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:48 ug mosahop unya sa alas 6:09 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Silingan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa itong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon. Pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato'y station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og maingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.